Walay nakitang foul play ang Island Garden City of Samal kon Igacos Police Station sa na-retrieve nga patayng lawas sa usa ka 38 anyos nga babae sa sapa sa may Purok 3, Barangay Panggubatan, Kaputian District, Island Garden City of Samal. Sa interview sa Armen Davao kang Police Major Leo Alce, Igacos PNP OIC, nalumos patay ang biktima nga si Grace Plantes, 38 anyos nga taga Purok 1, Panggubatan, Kaputian District, Igacos. Ang biktima nasayran nga adunay mental health problem ug na-missing kini niadtong Sabado, Setyembre 10, 2022. Ang initial nga kuan sa mga investigator is nalumos ni siya, ma'am. Ang ano ani ma'am is ni namugoy ka ng gamay agianan dito sa kaning kuan kaning sapa. Dito siya ni posible dito siya ni agi ug na slide ni siya, ma'am. So nalumos and initially po gitanaw sa itong mga investigator, ma'am, wala may foul play. Walay signs of struggle siya, ma'am, or unsa mo, ma'am. Matod ni Ensign Vasit Venturillo, Coast Guard Station Igacos Commander, na-retrieve sa mga personahe sa Coast Guard Substation Tagbaobo ang patayng lawas sa biktima pasado alas 10 sa buntag niadtong Domingo, Setyembre 11, 2022. Na-turn over na ang patayng lawas sa biktima ngadto sa iyahang bana ug sa iyahang pamilya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN.